good morning sa atong tanan. For today's video guys, manglimpyo ko sa terres. To si banana oh. Akong gipukaw kay akong mga ero gabugno, di nako makaya og kaning ulang kay dako man kay to kong husky, mabughat man ko ato so akong gipukaw kay para siya makuan sa isa ka ero. So dirita sa gawas, manglimpyo ta. Ana lang. Ikuan lang nato kay makita tong virginity. Ako nga sige gauwag, sige uguan. Naroy. Awa diha. Awa kay limpyo mami. Utanawa ning dungo na kong kamera. Hawa. Ikaw dali ra ba ka ining time? Hawa samok-samok oy. Sa muka ba ani nang limpyo ta? Ko dito la ka dito. Adit tan-awa hapit ako disgrasya. Sa muka, o sa samok bagad. Ha? Na. Tagot ko ha. Mo dia. Samok kay siya guys. Siya ganing. Oh, kay nagabilat-bilat tas mami oh. Dili lagi magsigikuan ba kay magsiglang asawa dito. Mas kaayo kong husky guys, huwag siya guys, hindi siya kuan ni hindi kay masuko sa dagul. Kinsan eh? Ay, sa dugpod lagi na, ilisan na lagi. Ay, dugpod sa katpod lagi na niya. Ilisan na lagi na yung katpod. Ano ito, kaya makita itong lubot. Ano naman ni gawas na? Oh, wala na hiti. Ada sarang limpyo pa. Kita na itong lubot diri na. Agoy, nangi na pud sibot mo pagani pag human ako. Bang rapol, nangi na pud siya. Gito nagtunuban pud sa unggoy. Di dire be, di dire. Wa ani oh. Ay, Diyos ko Lord mo. Pagani, pagtrapo na to, gihian na po.
na guys. Atos aning waswasan ang trapo guys kay para iyag sulod dito limpyo na. Kay walay tubig, we agas. Yes, Lord. Hanggara na po ning tubig diri sa MJK guys. Ning kuan na po siya ning tukar. Tak na tong balhibo guys. Ano na bots? Gahal-hal man bots. Ha? Likaw kaon, diet ka? Nag-diet si bots guys, kay nagkuwag siya. Ana din na magkuwag guys, ito na magmaon. Sige na, kukaan si bots guys, gauwag, ka-Georgie regular na huna. Gamay gina siya kay way kang kaon duha adlaw. Pero pag mahuman na iyang uwag diha na. Ila ka plato mangut ana. Makalungag jud og daghan ani. Lonely is the night when I'm not with you. Ga, kada ko butang dira. Uy. Dito ko ang panako. Ang sulod na ta guys, lagi ihian ning kuan. Sa lipak na batangan ako ng kuan. Dibutangan ihian pud ni. Asa? Trapo. Oh, sila kung laban ng gabi. Ako pagita na ko ang trapo. Mamalit ko bagong daghang trapo kay kalas kin trapo guys kung mang iring. Iro diri mangi laban na karon kay nagkuwag si but sili kay namo pagawson si Inday. So diri mangi sa kuan. Diri mangi sa trapo. Hi, Butching. Oh. Ha? Hi, Piring. Ay, Mike, uli na ako sa'yo. Nangugas si banana, guys. Patano na ito na ito, Nabi. Ang tawag na. Kung ay, Piring. Piring. Spray ni mo. Turo oh. Kadit lang ha. Kaon mo ron. Very good lagi tayo karupot rin kay sayo kita mo ulit. Hindi. Putre. Ay, putre si Piring.
daw na. Oh. Lang. Guys, ako nang ipaon nagpagawa na akong mga meow-meow. Nara. Na guys, kay para ako mga dugi-dogs na lang. Hotel. Oh, ada. Ayaw, dudong. Kaon lagi mo ron. Bos, gamay ra kaya tagal eh. Gamay ra gabi gani gamay kay kung gihatag nawa nahurot niya. So guys, diri ra tataman kay taas sa atong video. Salamat sa iyong suporta guys sa pag-like and share sa ko ang Facebook page, Facebook account, sa pag-follow. Salamat sa iyong tanan guys. Amping tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.